sa ilang anak na. Bukan tanak mga kapalintihan sa ilang Marilyn, o diyang pamilya, sa tanang mga taga, sa tahanan, mayong buntag kaninyong tanan. Palagay akong pamilya kung dito ang sila sa ilang mga trabaho. Munja na ta nag-iwag cake. Sintubuhan. Nagpasalamat sa akong sila si Jeriboy na sa iyang pagpalingkamot na patigayon ng iyang plano nga mag-create siya ang video para sa mga bulletin sa mga kapalintihan. Ay nga sa August. Sabi ko tayo Kasabot na. sa iyang ika-80 na tuwing. Ay, happy birthday. Magkalagyo ng tuod ka, pero piligid na ito ika-deny na Makita ko na nila kituli. isa na wala ko yung tapos sa mga kanak, so ikaw ba na makamakanahan. Si nanay na pina naman din sa imo, panakita na mo ang imong pagmabaspugon sa kanunay. Hindi sa lutod sa mga katulian sa inyong panglawas, usahay na admit ka, pero nakibiso din akong kang magpapabuhi. Maraming din ang nakita o nung malipayon kami na nagparehang kagihapon ikaw sa pagpapabuhi uban sa inyong pamilya. Ako nagpasalamat sa Ginoo nga anaagi hapon siya nagpaluyo kanimo, naghatag og taas ang kinabuhi. Magmabaskudo na mga katay sa kanunay. Bisan sa ginagmay ng mga paagi, makatabang mga hapon kami sa imo, sa ginagmay ng mga kanunay. Bisan sa malayo diri. Balik ko na yung dyan. Balik ko na yung dyan. Happy 80th birthday tayo. O mag-message sa komitiya. Natin gamay hinabang sa imo. O gamay na Ngayong buntag tay, happy birthday. Dagan ka pa. Sa Ginoo, daghan pang mga tuwing kinabuhi. Tagal ka pa. Adlaw. Mana ganay harang? Tawhan. Nga ikaw, 80 anyos na nimo. Salamat kayo tay. 80 sa 100 years. Salamat tay. Happy birthday. I love you so much. Bye-bye. Babay. Tatay. Happy birthday! Ilang anay? Isa mo I na. wish you a many Anak nating ma. Inlin. of the day. Inlin. Anak nating. And prosperity in your life. Happy 80th birthday once again. Enjoy your day. Enjoy your birthday with your family. And this is your Titi and Lele greetings you a happy 80th birthday. I love you and I miss you. Happy birthday, Joe. Sa ilan ang buwan ba na? Na may nag-video kay sa ilang background. Basta inyo lang, hindi sa yung ano katawan. Engineer, thank you. Happy birthday. More year to celebrate pa. Love you, Joe. Happy birthday. Tay, ting-ting, tay, ting-ting. Okay na sa August. Sama wag ito tayo sa video. Maragaw na marilawas naman. Dahil mini-mini birthday pa mo abot sa iyo. Happy birthday. Buwan mamune. Mas gawa na. Happy birthday, Ratay. Happy birthday. Bakit na mga anak? Happy birthday. Like smart.
nanay mo tayo po. Anak ibibot. Alex Mar. Maribit ka na. Masaw bibot. Hello, abot ko kami. Social sa Tatay Uloy. Sa ika-80 birthday celebration. Kim. Ipasa rin sa next. Ipasa Ipasa rin sa next. Ipasa rin sa next. Happy birthday Tatay Uloy. From Lily Papamili. We love you. Katawa ko Good health. Boxing. Always. Happy birthday, Tatay. I love you. Inaot niya. Taas pa na yung edad. Love you, Tatay. I miss you. Nanay. Wala pa rin Ipasa rin. Ipasa rin. May dala. Happy birthday. Hindi mo tumakaw ni kay Jan Tumikon Kabi ko na rin. na kinaot na sagagapan na taas na tinamuli. John Lloyd. Happy birthday na lang na di ko makauli kay Jan Tumikon John Lloyd. na Lagjo Kinaot ang na- lugar sila, no? Lain sa ko sa sana Mindanao, lain ko sa Buan. ako tinamuli sa kamatong talawag na kami diri ay tiranan ni Pre adalam kudumig adalam kaduol kay tiranan kudumig Hindi ba? Isang natiguang live. Inahan ka ba? Wala, kailang mamatay. Mama ba? Eh? Personal lagi. Dugay naman kus personal bata. Ewan. Ewan, dahil mga din. Diha, intay ko, diha. Sila. Sila. Pangkuha ang ilang tanang mga kuan. Sa cellphone lagi na kong tabang cellphone. Bisag nagjo. Happy birthday tayo, Loy. Ego na iba na ba? Happy birthday. Kisa ko na. Sa anak ni May Carlos. May Carlos tayo ba? Oo. Dili nga ako tas. Sibo ba na sa? Kontak ko din sa tanan, no? Oo, agwa pa ganin ang ano no ba? Carly. kung dagang pang ang pink permit ay Happy birthday Tatay Uloy. I miss you, Tay. Asa ko sila? Sibo na. April soon, Tay. Happy birthday. I miss you. My birthday's to come. I love Love you, you. Tay. Wa pa ning sa mana. Mga anak ni Carlos to. Ako gusto na yung mga anak ni Loy. Puro ka doon ng mga artista ko na kway. happy Uchita Wa birthday. gusto na kami isama na to dire. Ah, Ang mananagang ka sa tunaw. Na akan may paglawas karon o saan ka pa og Isa yung sa imong kinabuhi. Isa yung tata.
Apa nih Australia nih? Ah, Lilibet. Wish na Now, may kuwan siguro may costume na sila. Na, may pagkahawig ni ka ng anak ni Inday Magdalena. Ikan sa isa yung anak. Balik na ako ay mga anak ni Balile. Anak ni Balile. Anak ko ng tatay. Ano ito na yung tatay? Dagan ka nila papa. Kamu dumam. Kapikot mo lang. Daw yo itong pikot. Yo sadang ba dyan? Adaw. Hoy, ala pagsugod lang po si Dayaw lagi luha-luha lang. Matasa ka ng mag-work junior. Ang ibang anak ko nun eh. Ilak mo tayo na. Dugay kasi sa mga istorya batin ba mo? Lolo, papa. Tabunan sa birthday. Ning. Ibig tawa. Dai video. Ibig. Oh, Ning ikaw na kayo manalangin ng Australia. Manalangin din sa ba? picture na ba na? Hoy, bago ko rin supat pansit. Baboy sulong pansit. Ah, dia dah. Nasi kita dah. Picture na ka? Atau pemalitan. Katong sina eh. Pila man ang kwan. Pila daw ni. Ninaw ko nagalang sa adlaw mabot sa kinabuhi. Bata rin ni Junior. Julimar ni Tay. Birthday. Ay, tayo happy. Wala na na. Kila ko pa sibing. Ikaw, James. Pamilya, mapasalamatan ako kay akong na-feel natin ang na-feel na ko ang imong pagkaamahan rin ako. Daghan kayong salamat sa tanan ug hinaupanta na kining among halad na okasyon sa mga ika-80 ka katuigan din sa kalibutan nakahatag o kalipay sa imong dughan o hinaupanta na samtang aniya ka pa sa kalibutan o buligan pa sa Ginoo daghan pang mga adlaw imo kining pagabaw nun na kalipay matag adlaw kining among gihatag nga okasyon karon again happy birthday o ang hinaot ni sa imong kahimsog sa panglawas o sa imong sa mga grasya sa Ginoo nga idugang pa sa imong kinabuhi. Pwede mo greet si Beatrice. Mana? Grasya sa kabasbog sa lawas. Ang grasya nga gitinhalan sa matag adlaw sa igang kaugalingon sa ibang pamilya. Sa Ginoo, ikaw magapanalangin ng kanilang pamilya sa anak ng Espiritu Santo. Amin. Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Day. Iblo na. Wish na ka. Nya. Tarong nga. Sita, siara. Duha ka kamot. Duha ka kamot kay para di makakuan, maputol. Gitara. Duha ka kamot. Duha kay aron di maputol. Kana, sige, ana. Gitara. Sige. Gitara, sige. Kasuway karon pa man. Tama tayo. Sige. Sige pa. Ini picture ada rin kita gilid. Anto Nigo. Okay.